Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo gilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Nga nakapuslanan nga hilatan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, hello. Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan? Trefon Morales Andan. May partner sa ako diri, si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Always say, april mga kaisunan, mag-ampo nangin atong unahon. Asap lang ito. Pagpanangin ito sa itong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord. Sumugyata ka na mong grasya. Thank you kay Lord. Bueno, ito maglangan ang suwatan po karong itong atagan o pagtigad. No? Pinada kinis usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga susi. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunon ang atong sender si Susi. Kini akong problema mahitungod ni sa sakit sa akong bana. May sakit magud siyang high-tech, high blood ug diabetic. Ug kun nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga paghitabo. Everybody needs a little time away, I heard her say, from each other. Even lovers need a holiday, far away from each other. Hold me now. It's hard for me to say I'm sorry. Ano ba rin say? Lano? Oy, ikaw pinaparito nyo! Asa magkapre? Awa lang, minaw lang ko. Agir ko mari. Pero anak ko sa inyo kay lingaw ko si mong kanta na. Ha? Bukanta sa ka? Ate, wag kong di ko kanta. Di agil lang ko ba? Uy, wa pa naman makalungag, pre. Okay, Mo ba? Sige, lingkod na lang yan. Naan naman ka tungod na ko. sige. Sige. Kung mo palingkoron. Wa pa rin ka kalungag yun? Ha? Di ako believe ni mo, pre. Di, gyud ka daling masuko. Bisan unsaong nagkomedya. Binaw, ako, naibawan ko nga, di ko gusto ka nagubot-gut kay Danger. Danger pa. Kakabili mo, pre. Naibawan ko kumidjar sa tuwi mo. Binaw, asa di, pre ko koy. Tuas, babaw, saka lang. Nakatuog tingali to, kada higda-higda man to sa among sofa. Sudlan lang. Mau ba? Salamat, pre, Suga ako kanay kong pare. Okay, padoon akong baka sayang dungkan. Sunog! Nasa lababo, pe! Sunog yung lababo! Wait nyo. Ay, ikaw mong guriay na. Sito, diya yun. Unsa ka, blaron ka sa mota na? Haktan mo eh. Kuya, wala nang mo, pre. Kiwan ko taon. Mana ma-high blood ka. Huwag exercise. Sige kag tungtong. Ya, bangon yan. Unsa may tawa na. Bangon kay, maginom ta. Birkol! Ay. Ginom ta. Sabi na kong di ka man meron. Ang ano tao, schedule mo na ito. Patang sa bando nga. Yaan sa mas paritak ko eh. Amo apas ron. Sabot man me. Mau ba? Ay. Saman. Tinug ya. Tinug na, oy. May vlog kang bayon kalaki ni mo. Bisan pag mutindog na, pre, niya mag-inom mo, high blood, gihapoy resulta, ana. Hard may nun, Mare. Hard? Hard to say I'm sorry. Di mo itong Bertol! Di mo ito, hard lang, hard. Hard lang, Mare. Kamo na bitaw gihapoy mga matay, kung pag-atak mo, no? Hard ba kayo gusto ninyo? Di mo ito, Bertol! Hard lagi among imnon si balik. Hard mo imnon, tradi mi my blood. Bida. O niya, og hard, kung sa may maiguan, na. Atay, Mare, atay. Bitaw, atay, bitaw. Hakal gini mo, Mare, ay. Bida, kauna sa gada. Abre, so gini sakit mo? High-tech pre, high-tech, high blood.
Sura na, pre, Standard man na. Standard, pre. Oh, man standard yung sakit sa atong mga pangidaron taon karon. Matiguang na ka, arthritis man sana. Kung Oy. kita. Oy, oy. Oy. Oy, wakita. Abot kita eh. Abot kita. Oy, pre, tukoy. Dali. Ay, pre. Gaya ni mo. Didaksyon ka? Ah, pre, pag uso sa ino na deduction. Bidan. Isa na pa usahan ni. Deduction. Jackson? Bambina. Ako pa uso na deduction, ha? Bubino. Ay, abin ako dito ka mo. Table runner, deduction. Abin ako di ka mo ni. Absent ba kung kuan? Ala. Tumayagi. Absent ito rin siya? Sinsya na mo, pre. So, arthritis pag ko. Arthritis sa diya. Arthritis ko. Diyan na unsang taon mo, Si Pare Kokoy, high blood o diabetic. Yang imo, pre, arthritis. Ang imo di preto nyo. Standard sa ning ako, pre. Sama sa nang sakitan niyo, pre. Mas grabe pa rin sinyo. Usam din na pre mo, pre. Sakit sa mga maestro. Ulcer! Bungot sa ito, pre mo din. Bungot, bitaw. Kung tanang maestro, sige. Ulcer man, pagkakilot. Ay, parehas ba? Parehas sa taning-tanan polos. Masakit nun, pre. Sino na ninyo? Sa makaw na laguan. Kamatay na to. Bungot sa ito. Bungot sa ito. Bida ng style ay. Tawag sa si Kwan, Imo asawa, pre. Mo sawa na. Klaro ka, tawag na. Kani, padung sa niga, saway sa runa to. Udsay kasultihan niya. Sa man, magdawag ko ng ambulansya? Dabagan na, Mari, oy. Ay, kamo ba? Parehas gid mong tulo. May ka pakungo na inyong mga o. Mari. Ibaw mong doon na may mga sakit. Magsige lang gihapon mong inom. Power mo ni power mo ni. Powers inyong mata. Sige, pag-contest mo diha, kinsay unang mamatay ninyo na i-premium. Kasi premium, Mari. Naay bagong gi-promo at ka punerarya dinis ato. Yay, unsay promo diya? Unique sila promo ron. Ang punerarya mo offer og matay karon lubong ugma. Paita. Ngilngiga lagi aning mga tawhana, hasta gud akong bana na daan ni nila, di ra ba patuot ang bagan? Mao nang ako na lang isang gipasagdan oy kay mga gahi kay mga o. Unya, Unsa? dagay kay mga unay uy. Aw, anak naman gyud na sila mo tagambao og na nagtabangon. Ay, naikukoy nay ambot lang bisag high blood diabetic. Sige lang gihapon. Wa na nimo pa im naglimonsito mabuntag. Do, way kapuslan nanay. Painom ni mog limonsito ini kabuntag, ini kahapon, inom lang gihapon. Useless ang atong pagpaningkamot. Mao nga ako na siyang gipasagdan. Wa pa man sa binatakihang karaho. Aw, sige, lagtambag. Nakapit ka sa balik-balik istorya nay. Uy, edita paminahon kapuya. Nala, sagdihin na lang. Sige na lang gud. Makaamgura na kung makadungog na permis mo isulti niya. Dili lagi gihapon nay. Ay, nay, nahibaw ka bag unsay among gibuhat para madungog niya ang akong mga tambag niya? Tungod sa kakapoy na kong sulti ani niya, nay, ang akong mga tambag niya akong gi-record para inik-abot niya, ako na lang i-play. Unsa ma iyang reaksyon, anak? Unsa na malay iyang gibuhat? Kaya ang kagwang, mura lang gihapon, wa makadungog. Mao di ay, magbutang daig headset siyang dunggan para di makadungog inig-play nako. Ay, pagkakanahan ng tawhana. Ay, mo nang gikapoy na ko, nay. Ay, wala ko mahibaw kung unsay, buhato na ako, anak niya. Aw, gusto gud tingali siyang mamatay. Ay, gusto ko tingali. Aw, kung maukan na paka na pirmig baboy. Kaya na pirmig soft drinks aron matagbaw na siya. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, pre, ano di, pre? Nung sa display takoy, pre. Ha? Nung sa display takoy? Kaya nga nung pre. Lagi na sa display takoy. Bawa na kayo mas. Natabo, pre. To hospital, pre. Piranan. Ano man? Kuan, pre, gida siya kay kuan mangguri. Nagyod ko numada ang sakit sa iyang tiyan, pre. Muko, nagod siya sakit, pre. Pagital lagi, pre. Yung mo to, gida ko nun siya dito hospital. Ug ang kuan, sulti ko nun sa doktor, operahan siya kay ang tinai ba, nagpilit na. Tungod siyang ulcer, pre. Yung putlon ko nung tinai nga nagpilit niya, ilisan ko no, pre. Ha? Si Ilis? Ilisan o lang tinai? Sa mo tinais baboy ang ilis? Unsa? Ilahin, unsa. Lisod ng ilisan sa hus ng subig ang ilis. Buong sa ito'y. Na, mao na niya. Mao na niya akong giingon ni mo kukoy. Gahig kay mong mga o. Tarawas ta koy wa na. Balhin nagpuyo. Musibal hin puyo. Kay naa pa na siya puyos ila. Asa man na siya ron? To hospital. Balhin nagpuyo. Tuan na siya puyos ospital. Ikaw, kano sa mga kamapas sa ospital?
Koy, papasok ko nimo. O man ko mamatay. Ambot ako ipasabot ba, kanus apod ka mo balhin og puyo. Asa gani ko na mabalhin nagpuyo. Ospital lagi. Gusto ka mabalhin nagpuyo dito? Manahan ka? Ngano ako may pangutan-on nimo? Imong kaugalingon pangutan akon kanus Ay, kabala ka rin. Gahi kayo rin imong banda rin. Say gahi. Gahi masakit. Siguro ka? Basi karong pilang adlaw, ikaw na sa imo gahi. Bakto ko diha. Aw na, araman di ay na. Og di ka patuos akong isulti nimo kukoy. Aw, mugahi gud ka. Og nagtuo kang mag-uol ko? Dili, uy, naay daghang waiting. Unsay daghang waiting, Aw, basta magmagahi gyud ka, aw. Ha, bahala ka. Wa naman lang gyud kaha ko'y katungod ng mutambag nimo, di man ka mo patuog gyud ka nako. Aw sige, go ahead. Go ahead. Ingon ko pa dayon. Tempar ko. Klarohan ko na nato, ribe. Unsa may kaluhon nimo? Nag-unsa ka nagampo ka, mamatay ko. Kaya doon naman kayo lang iilis na ako ka. Ay wa pa uy, ay lang gyud kay ko pa, ay lang kay pag-apura, apurado ba yan nimo? Murag na, na ginay mong sinultihan na. Dili man good, ingon man good ni ini ko koy, paminaw ha. Paminaw uy. Oo, sama lagi na. Ikaw high blood na ka. Bisag unsaon pa na nimo, di na ginamawa nimo kay high blood naman ka. Ang imo lang ang buhaton mo ang paglikay nga dili ka atakihon sa high blood. Pero gahi ka man, ha? Grabe ka. Grabe kay kamukaon og baboy. Di ka muka og mga lagutmon, mga utanon para mahimsog unta ka. Ang imong kanon humba. Chicharong bulaklak, adobo, kinupusan, chicken skin, bahala ka. Kwaon sa kudkog seafoods good. Bitaw seafoods. Pero unsa man nga seafoods? Lambay. Grabe ka na pasakas dugo. Ha? Tambagan, di nga pong patuo. Hala, sige kong bate. Karong gabi magluto ko sa atong panihapon. Magluto ko crispy pata. Wow, the best. The best. The best, gid na soft drinks ha. Gipalitan ta kag usa ka kahon. Hot that to ha. Kagamay ana. Usa ka kahon. Dili na magtarong sa semana na ko. Hindi ba tapos sa semana? Usa ra mga kahon ka. Oo. Kanang soft drinks ba? Ha? Mga usa ra ka kahon. May pasabuti mo? Abi na ko ang di maabtag usa ka semana kay Unsa mataw ka? Gusto jud ka mamatay oh. nayabag kay imo malinong balihon. Susi. Kung dili pa ka gustong mamatay, ang pingi imong lawas, ha? Kanang bawal likay Pero imbes likaya nimo, magsige man hinuong kag pangita. So, bahala na kasi imong kinabuhi. O kung may tabo nimo, di na ka makamahay nako ha? Kay ang tanang pahimangno ako nang gibuhat. Pero, kung sa imong gibuhat, imong gibaliwa. So, wa na'y rason nga pugnan pataka. Di, susi. Recorded by X Thunder Gaming. Ako lang yung giobserbahan ng akong bana. Nakita na ako nga murag wa na masakit mukha og baboy. Mao nga nagluto og utanong kamunggay og chapsoy. Ang samataw na sudan na day, oy, wala ilain, ani? Di wa nilain. Ingon ka di na ka mukhaon og baboy utan imo ha. Mukhaon lagi ko, pero parisi po ba? Sa adobo ba ron panalitan? Ay, sa utan. Ay maura man gihapon ang istorya ako koy. Kaon na ni gihapon kag baboy. Lain ba? Lunes. Nya, isda ba ron? Pero ang pares, ginamay ni baron. Nya, ini ka Martes, magsabaw ba ka? Magutan ba ka? Pares sa mo adobo ba ron panalitan? Ini ka Wednesday, isdang pinarito, parisan po humba. Ini ka Thursday, linat ang baboy nga kiel. Ini ka Friday, linat ang gusok sa baboy. Ini ka Sabado, sinug ba na? Nga isda? Baboy. Bunga dito. O sa Domingo, mamawi. Usal ka klase. Uta na polos. Litson baboy. Ah. Kay daghan ang namaligyan. Litson matang minggo. Kinuo ko. Ipa-insure ka na lang kakandaan ko, Kuy B. Sa? May kay promo ron ang Holy Spirit Funeral Homes. Pertig yung gahias. O sa kumbana. Hawa na gyud ko'y mahimo pa. Lisod magsupako na ko kay mag-away man gyud mi. Mao nga tanan niyang request ako nang gihatag. Tara Imong paborito. Humbag adobo. Kani! The best pare! The best pa. Sihot na nahahot na ginahahot na gino. Kamay ra niya. Bidyo kay mumukbang ko. Bidyo. Sige, videohan na to. Asa ko cellphone. Dara. Sige. Ay, kakariot kayo. Nanawag sa... Hello? Idol! Ikaw magkudihain ni... Kinsa? Ha? Tinuot ka? Maupa? Hala no. Sige, Idol. Salamat. Hapit na ni. Musrod na sad ni. Sige, Idol. Bye.
Kinsa to? Amigo na kong vlogger, nagbalita na ako bahin sa imong kumpare nga si Tonyo. Naunsa mas paritunyo ko no? Natuyo na. What? Naku na pahinuon siyang paritakoy, pero naglisod as paritakoy. Mao nga, patay naman si pari ni mo Tonyo, ang sunod ana si paritakoy na. Kinsa may sunod ni paritakoy? Ikaw na. Sige, ikaw na diha. Hutda ng baboy nga adobo o gumba ha. Hutda gina. Nanawag man tong vlogger na ako, nangumusta siya nimo, og raunsan ako no ka. Akong giingnan nga hapit na. Sige na! Sigaan na imong mata. Sigam ng ilong sad nimo. Usa pa may gipaabot nimo kaon na. Hadlo ka? Hadlo ko to. Nakapaspas. Hadlok yaw. Hinahinay, oy! Uy, halo, igihamol naman yung tala ni mo sa kahiwang humbang ko titang buka, oy! Maya akong pibalito. Ay, tulata kayo. Masa ako matawag ni tawhana, wa man ikahadlok. Ako magkaiunang mamatay anis konsumisyon. Hoy, ay, nag-inom ng soft drinks, ha? Hilo, boy, imna, aron di na ka makantos. Has kagahian mo kung tawhana ka, kaya ni mong tudson. Bahala ka na diha, oy! Mao na akong problema. Karon nagsugod na bagpanghubag ang iyang batiis. Tungod tingali ni siyang diabetic kay kusog kay mo inom og soft drinks. Ako'y magtan-aw sa akong bana lumurog ako mo atakihon. Unsaon ko man tawo ni siya, oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Kaon mo baboy, ikaw Gil. Susi. Salamat. Kanya sa tanan Ate Pres, salamat gyud kayo labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos ha nga kanunay nagbuhat sa iyang Miguel Pulyar fertilizer ni Kuya Nigpipito basta Toledo Kuya Nigpipito ni Dudong GR Pipito nga ilang ipanggamit nga kape ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix the best gyud kay na nato nindot ang atong trabaho kondisyon kay tao niya dalibaw man ang atong trabaho niya nindot di ka magduka sa ato ang SED Panyawan Coffee Mix unya sa tanan po mga tao ni Kuya Nigpipito basta Toledo Kuya Nigpipito Dudong GR Pipito og ni Vice Mayor Choi Astar si Ricky Astar si Ryan kang team of customer Ararao ang ato ang daling madul nga mga tao diyan sa opisina ni Vice Mayor Mayor Samsam Gulyas og ni Ma'am Ria Gulyas salamat kayo Ma'am Ria ha Congresswoman Ria Gulyas sa imong pagtabang ni Sir Alex Lara atong konsehal sa Naga thank you kayo Kumusta rin si Alex? mao murag okay na Ate Pres okay na Mariami okay kayo unya sa tanan ha nga bitabang nato thank you kayo nya labi na gyud sa mga tao Ate Pres imo na di Ate Pres Kanang ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain og Sid Panyawan herbal capsule, Sid Panyawan herbal capsule with mangosteen, Sid Panyawan herbal capsule with garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom ka, di adlaw yun. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ako sa kakapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. Inig paniuto ni mo maugapon, usa gapon kakapsula sa Sid Panyawan herbal capsule, imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Maugapon ini kagabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sid Panyawan herbal capsule. O galang na ito na problema, bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkaguol, di na taangay, mahadlok, ana. Tugod kayo na na makatambal, makaayo, anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan nato mga kaisunan nga migamit sa ato ang Sedlen Medwell. Thank you. Kamo na sayod gyud mo. Nga kamo magyud naghimog number 1 ini. Kamo magyud nagkaibaw. Hasta ko kaibaw magyud ko nga nindot kay nimo wag tag sa ato ang mga panuhot, pamaol parakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa bataan. Ilikay magyud ta sa dingdi karon nga grabe mikatap na sa ato ang nasod
ang dinggi nga lamok. Mao nang kinahanglan manghaptas kita og Sedlenimit oil nga tinuod nga mo dipinsa sa ato ang kalawasan unya. Way lamok nga makadul kun mohaplas ka og Sedlenimit oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika na gyud mga igsoon, may higala na mong sukit tig paminaw adto ra nato mapalit ang tinuod nga Sedlenimit oil gums sa butika na gyud. Okay, magbantay ta mga igsoon kay lain na kitimpo ron, sige kuha niya mo init niya mapundo atong tubig. Maabot ko yaw kay dinggi lamok gums. Nya labi pa lang mga nugnop taka lang kag pabutangan na muna magbantay kita sa dinggi karon panahon na pero ato tas butika mo palit kita na. Butika na gyud. May mo sagam sa Facebook. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. I-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. O kayo kalimot atong i-like ang page mga igala. Makita diritanan ang mga genuine Seed Marketing products. Muna nga ang Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. So ang mitabo mag-order ta sa Shopee. O butika. Okay, thank you. Na si Saldo Tokong, guardia dia sa Best Buy. Igabitan ni siya og ato batugan na kay Sedlenimit oil. Unya diha sa Panganan Island gam sa akong amigo si akong may sing tawagan lang. Bayaw. Si 58 og sa asawa nga si Ipi. Okay. Labi na gyud ni Yoyo og ni Gani Perez dia sa Davao. Bilas sa Gabs. Oh. Bilas di ay kay sinang nursing man imong baguang niya asawa sa baguang ni nursing asawa niya. Bilas mo. Bilas. So si Kulina, that's wireless. Tig paminaw kini nato gabnya tigabitan sa Nislagam si Felix Kulina og si Budin Bersidi. Ilingigay. Ilagaw rin mo ng 58 Gams. Dili. Kay Bilas man. Nya ikaw Bilas kiss mo gyapon di ba? Kaliwat na siya mga kaliwat ya po na siya Muslim Gams. Di ba? Okay. Oy, Gams ato ni paybaw ha nga pizza 22 sa Septembre. Ana ninyo magkita diya sa Mahaplag ha? Mahaplag. Ang nag-imbita rin ni ang LGU Mahaplag sa ato ang salida diha. Magkita ta ninyo din ha. Kini pinaagi sa ato ang Mayor diha, Mayor Ronaldo Lieve. Ubos kini sa pagpaningkamot pod sa ato ang kapitan sa Maslog, Kapitan Ivy Umpoy Martinez. Kumusta ka diha Ivy? Kumusta ka diha si Sir Edgar imong amahan. Thank you kayo. Og si atong amigo katong Masbad. Isa ba ko? Amigo na tong Masbad. Kuya kay Pidido ko siya Masbad to siya. Lagi. Motoy nagtuan gina to, nag-drive na to. Mao iga drive taon na to dito. Dili si Dodong kadyot ha ako tanaw na. Dili ako sa kunang sagam ga. Inig 24 sa dulan sa tigid drama sa Clarin. Gali di ba? Cedric Masbad. Sa Clarin gam sa Clarin pod magkita ta ninyo din ha. LGU sa Clarin Bohol ang ato ang nag-invite din ha. Pizza 24 Septembre. Musagbat ko lang. Sige ba? Kanang Claren paglinog sa Bohol niya ka gyud ang simbahan sa yuta. Pero ang Sacred Heart of Jesus nga nagbarog sa kailid wa gyud tarog sa gamay. Tinoda. Basta inana. Tinawag yun. Katong sa loon sa Adbam, nalusno ang simbahan pero ang birin nagbarog yapon. Si Mama Mary, nagbarog. Wag yun maunsa. Gidatugan pa sa mga nalusno nga mga siminto. Pero biyag lang yung taon. Pagkasunog sa mong simbahan sa Oslo, ang among kanang patron nga Immaculate Conception kahoy managili, wa masunog. Wa masunog. Kaya nga ang atop nga nahugno, natabon man niya. Amo? Dili, bilag mo kapon. Bilag mo kayo. O kato sang pagkuron nga nasunugan, bam nga, ang kapilya mo iwa maunsa. Nasunog, bordirim siguro to sa... Tipolo, Blawi. Ha? Tipolo, Tipo? Nga nasunog ang mga bahay tanan, ang kapilya, wa yun maunsa. Purbida. Okay. Birin yapon ang atong patron dito, Mama Mary. Ano to sa gospel nga naras Jesus kina niya mga bawod? Hunong kamo. Balik ta. Unya katusang pastor nga gipambunalan ang mga hitsura sa ato ang mga larawan. Babag bunaliab. Impake. Patay na yung taon. Maluoy sa Diyos. Impake. Abi na kung kutuwa pa madakpi. Tinuog ko. Hoy, magpaminaw niya diha. Salamat kayo ni mo diha. O sa ganito nga itong lugar itong gipuy, kuan. Katong konsehal na to si Jade, sa itong lugar. Sa? O kanya, dili o kanya. Si Didong Jade, o kanya karkar. Okay. Ako mga pagkumangko di, anak ni Aning Agaw Basyang, Linlen. Kisa ito yung mo laki, si Pantaleon. Sabi nga nato, kamusta ka mo din ha? Ako ni mga agaw, no? Di ha, namatay naman tao si Aning Basyang, Barin, ang mananaptan. Salamat kaayo, kamusta ka mo din ha? O yung mo sabi nila ni Mr. Jundon Sarol, o si Elsa, di sa Pasag San Fernando. Yung mo sabi ka mo di Honorable Mayor Patrick Barcinas, kamusta naman? Thank you. And good morning sa mga staff ni Sir Sammy Lauron, o Mayor
na lauron sa Summers U sa Valeruled. Sir Raul Bunghanoy, thank you. Ingon mo nun sa kaninyo ni mga staff nyo din na kayo. Limutan sa atong celebrity ko, Jig Biodi. So, Okay, ma'am, ato sa pasalamatan si Dog Jade, Consilor Jade, si Rigodon. Yes. Umaabot na itong kapitan diha, ma'am, kay siya may pupuli ni Kapramos din ha. Salamat kayo ni mo da, Dog Jade. My name is Jade, kay kamautan daw tao, di mo dumot. Wa yun. Kumusta na yung sugar? Kumusta? Ay, kabra ka na sugar, Dog. Di mo to plus ni mo. Uy, salamat usbo na to ha. Kabarbar kay Captain N.S. Candalio Gitwalson. Okay na tayo. Anya. Ayaw kalimot ka mo ha. Sa atong celebrity ko Jig Biodi sa pagpagaligo sa iyong buntag. Ang damadaan sa kabi ang atong mga kabo, mga sabon, tuwalya, aron diretso na kamo. Agas naman natin mga tubig karon sa celebrity ko Jig Biodi so with glutathione and papaya extract with natural moisturizer. Magpabiling kutis para sila ang kutis artista younger looking. Adun lang sa kini mga sangkap nga atong skin dili mag-dry. Kung doon na ka mo mga problem sa skin, skin baka ni ang ato ang celebrity ko Jig Biodi so doon na ka ba blackheads? Doon na ba kayo whiteheads mo itom-itom imong naong yung imong salito noon ay mga itom nga nagwa mo mga dead tissues ba o si Tom celebrity ko Jig Biodi so diretso kita o kaya lang magpagpalit ang mga sorry kung dili punta na naman ka sa botika ha thank you Ate Pres, Okay. Ang insendo na to karong adlaw. si Inday Susi, Ate Pres. Susi. Kining problema niya, Ate Pres, kining ang bana, bisag diabetiko na, daghan kay sakit, high blood, pag yun, kusog yapon kayo mukha og baboy. Mao niya ang problema. Tigbaboy kayo siya. Tigbaboy kayo. Nuyo ra magdi pa kan og baboy. Bisag unsaon niya, Ate Pres, kaon gyud baboy. Naman ko ina na tao gulyat di mabusog ko baboy. Tinuod bitaw, Ate Pres. Pero kana siya kay naman ta siya gibati, Ate Pres, kinahanglan na ta ang siya. pag-control na lang Kay ita. kay control ka o gusto pa ka mabuhi daw ha. Tinuod na. Dong Tonyo, adilis Tonyo. Kay ang bana si Kuan Kokoy. Dong Kokoy niya. Matug ra ba, Ate Pres, gusto kay mahagok, kuan kayo. Yung si Kokoy nga grabe kay Ate Pres. Kaniro bang buhagok, Ate Pres? Doon na biya diferensya ko na sa heart. Baka mo na igikuan sa science. Kanang kusog ka muhagok. Natural mo na nga muhagok ka. Pero kanang grabe yung muhagok niya. Dugay bitaw kayo mo balik. Kanang Mali ko yung kayo. Anaraba ko lang Dali ay. Huwag yung kayo diferensya sa heart, ma'am. Kay makatugman ka, maghayang way unlan. ano kayo kung dili di ka tugoy unan Dili. Basta doon na kayo diferensya sa heart. ano ba? Kung maghayang. Ako sa Ate Pres, inaanam ako. Di ko kaginawa. Basta maghayang ko. Ka na, no? sa tao siguro ako Murag na. Basta mga tagas, kolesterol, Ate Pres. Murag Malak. ako dito ko katugog mag-ubo Ina na. magkob Di ko, ang ubo di pag ko. Takilid ako. Adi, saan ba yung mag-ubo ka? Kay takilid ka, left side ka, takilid yung ka. Pero abi- Kay para imong acid, ari ring ako. Mas fun biya ang matug mag-ubo kaysa hayang. Oo. Mas kuyaw? Kuyaw ang Mas hayang. peligro? Ang hayang bitaw. Tinood na. Mabitaw itong mga bata sa una, paubuon yun matug, di ba, Ate Pres? Mag-ubo yun. So, ano na lang, ako may nauban Oy, ana na lang dahil susi. Kaya Madlunga nauban. yung tao na yung bana dahil susi. Kay lisod yun kayo. Lisod yun kayo na inana. Nga, grabe na kayo yung gibati, Ate Pres. High-tech good yung sakit good. High blood o diabetic. Unya, kusog yapon kayo mukha og baboy bida. Ano ang mga paambit ko yan? Sige, paambit. Ecclesiastes Paambit. 3. Sige, unsaon ba? Versikulo 20. Managsama ang ilang padulngan abog. Gikan sila sa abog sila mo pauli. Aha. Muatas na sa verse 17. Giingnan ko akong kaugalingon. Hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong og mga dautan. Kay ang tanang butang og buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Ani din ni nato manahon nagulyat nga kadtong pagkasakit sa kung maguwang gingnan sa doktor. Kay ang finding cancer man gingnan sa doktor daghang kag kwarta manoy dakong tambal mahalon gamay ra kag kwarta dakoy tambal baratuhon apan ako kay doktor man ko manoy sultihan talang ka pamahalon nga tambal og baratuhon og kwaon kay Ginoo kwaon kag Dios magkigistorya na lang kan San Pedro sugod ro adlaw og ano sa doktor mao ni unod dato dire karon arita sa Sender Goliath badlungol siya dili pa to ulan Ay, matoy. Mangita yun. ang uban Banag yun ba nga? Di ko. Ayaw lagi ko gaya ng mga sudan lain. Baboy yun ako. Baboy yun. Kulang. Ang uban ba yan? Mingon ba yung uban nga? Sagdahilan na siya. Sagdahilan na siya. Kaya gihap na mula na yung kuan. Sagdahilan. Ganun bisag unsa. Na yung uban yung ana. Kanada. Oo. Di ko na iyang kuan. Oo. Apan, natural man gyapon nga magpahinumdum ka. Kuan nila, matermitire lang gyapon. May pag-iwan ka ba? Pugong-pugong. Pugong-pugong. Apan, importante, lingi ang panalagsa ang iyang pagkinabuhi nga espirituhanon Goliath. Okay. Duha man ta. Kini ato ang
Nainom ko sa wali ni Father John Halcon. Sa katapang nag-guest mo siyang birthday dito sa Oslob. Oo. Karoon ka naman siya mabalitian ito. Kaduhan naman siya balik sa ospital. Eksakto di ko nung maingon na kanyang tana man tong dahil sa dato kung siya labing importanteng sugar ang dahil gugmaang Ginoo. Dahil gugmaang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ningon si Padre, ug mingon kay gugmaang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kana din sama sa imong kaugalingon. Ingon si Padre, tulo di ka butang atong buhaton, atong alawas ato ang pakanon baka, pakatulugon baka, paligoon baka. Ang atong gagalingon panglawas kay ngano sa panahon niya sa kamatayon napil man dito nga hey gugmaang imong sikataw sama sa imong kagalingon. Wa ba nimo pasagdahi imong kagalingon imo bang giampingan? Apil di ay na siya kinama sugo. Oo. Nahala. Kay nung dumi lang panagsa dayo madadaba pero di gani. Na lang. Paunday yun na lang. Kaya ako bitaw nito po panan ako. Bisa kung saan ako guwahing, mulingi gusto ko padung ako. Iropit ko! Salamat na pinakatin taloman nun. Kung ako ay pa